Tahom nga kabungtagod mga kapaglaom. Ang atong morning devotional ni ining adlaw giuluhan usa ka pinasidunggang bisita. Ug ang atong teksto makita sa Pinayag 3:20. Tan-awa, nagatindog ako sa pultahan ug nagatuktok. Kung may magapatalinghog sa akong tingog ug moabli sa pultahan, kaniya musulod ako ug makigsalo ako sa pagkaon uban kaniya, ug siya uban kanako. Ang tanang moabli sa ilang mga kasing-kasing aron pagdawat kaniya makabaton kang Hesus, ingon nga usa ka pinasidunggang bisita. Si Hesus usa ka hingpit nga sumbananan. Sa baylo nga magpahimuot sa kaugalingon ug magbuot sa atong paagi. Atong tinguhaon ang pagpakita sa iyang dagway. Maluluyon siya ug matinahuron, mahingawaon ug malumo. Sama ba kita kaniya nga mga bahina? Ato ba gitinguhang atong kinabuhi nga mahumot uban sa maayong mga buhat? Dili igo nga magaangkon lang kita og pagtuo. Usa ka butang nga labaw kaysa ngalan ang gikinahanglan. Kinahanglan adunay tinuod nga kahibalo. Usa ka tinuod nga kasinatian diha sa mga prinsipyo sa kamatuoran kang Hesus. Kinahanglan ang espiritu magbuhat sa sulod, magpahayag ini nga mga prinsipyo ngadto sa tin-aw nga mga pag-ampo. Aron nga mahibalo kita sa ilang gahom ug maghimo kanila nga usa ka buhi nga katinuoran. Gipasidunggan sa Dios ang iyang anak sa paghimo kaniya nga modelo human sa iyang paghulma sa mga kinaiya sa tanang motuo kaniya. Iyang dalon ang mga butang ni Kristo ug ipadayag sila kanato aron atong madawat ang iyang panimuot ug magdala sa pagkasama kaniya. Ang mga babag, mga paghagit ug mga kalisdanan nga atong ikahibalag mahimo nga magpanugtuod nganhi kanato dili usa ka tunglo. Apan ang kinadak-ang mga panangin sa atong mga kinabuhi. Alang sa labing bantugan nga mga kinaiya, matukod taliwala sa mga kalisdanan ug mga pagsulay. Apan, kinahanglan sila madawat ingon nga usa ka praktikal nga mga leksyon sa tulunghaan ni Kristo. Kada usa ka pagsulay nga suklan, pas-anon sa maisugon, maghatag kanato og bag-o nga kasinatian ug pagpauswag kanato diha sa buhat sa pagtukod sa kinaiya. Adunay labi ka maayong kahibalo sa mga binuhatan ni Satanas ug sa atong kaugalingong gahom sa pagbuntog kaniya pinaagi sa balaang grasya. Si Jesus may usa kahayag sa kalibutan. Atong katungod ang paglakaw diha sa kahayag sa adlaw sa iyang presensya ug siya pagtagik ngadto sa mga kinaiya nga atong giporma ang bulawang mga tanod sa pagkamalipayot, pagpasalamat, pagkamainantuson ug gugma. Mahihimo kita pagpakita sa gahom sa balaang grasya ug pagpadan-ag sa kahayag gikan sa langit, taliwala sa tanang mga sapot ug mga pagpasuko nga maabot kanato adlaw-adlaw. Magampo ta mga kapaglaom. Dios nga labing gamhanan Ginoo, una sa tanan dako kay mo ang kalipay, kundiin kami nagatuon sa imuhang pulong karong kabuntagon Ginoo. Hinaut unta katong mga pulong nga magatisok sa mga hunag kasing-kasing nga magatudlo kanamo permi nga magkinabuhi di sa kalibutan nga dala imong pangalan Ginoo. Makita unta sa mong ihok ug sa mong pangistoryahon ang imong kahayag Ginoo. Wala kami arang mahimo kung wala ikaw Ginoo. Muna sa imong pagbisita sa mong kinabuhi, hinaut unta imo kaming pagatabangan sa pag-abli sa mong kasing-kasing Ginoo. Wala kami arang mahimo kung wala ikaw. Muna among kining ginasalig si moa sa ngalan sa bugtong manluwas. Amen.